Ellen, ginaingon, depende sa babae nga naanad na nga way underwear nga isulob. Kay para niya, comfortable man. Mao ni ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Anak, Helen, kaning paliwag kong patong sa bangko, bikuha ang akong pulo nga nas kabinet. Unsa may color, Daddy? Kanang green, anak. Ay, ganahan ka na ka-green, Daddy, no? Ay, oo, okay, maumpon na ganahang mami ni mo. Sige na, Len. Tuntungan na niya ng bangko, aron makuha na ni mo akong pulo. Unsa po ni karpintero, panday ang kabinet, ng gitaas mo po may butang ang hanggiranan, tao na na. Ay, wait sa di, naguyod pa ko sa bangko, di. Wait sa di, ha? Okay, wait, mutong-tong na ko. Oh, Uy, Ellen. yes, Dad? Ano na lang po kasi mong mata, Dad? Kanaog, diha, kanaog. Kuha magkana ko yung mong po. Ayaw lang. Ano sa good, Dad? Kanaog. Gina. Tawag ng bangko. Tawag si Biya kay. At nung katong katabang, siya akong suguon. Porbida. Uy, klaro. Ano di ka, Daddy? Naibaw na ko dahilin nga nung ako na lagi sugo ni Daddy Nemos pagkuwas polo niya. Ano di ay nang si Biya? Nakalitan man na imong daddy kay pagtungtong ko nun Nemos bangko, nakita niyang imong bugan. Ngano day Maubay, nakalimot kag sulob sa imong pante? Nang si Biya, wa ko na anad. Uy, nga magsulob kog panty. Ayon saingan. Len, ini college na ko, marag mag-boarding house na ko. Kaya naman, Jep na. Layo tong amo, uy, magsige niya og kalay. May driver man mo. Magbato di ay ka. Nay, doon na sa ihato daw among driver nga akong manghod nga high school. Layo sad ba ang eskwelahan sa akong mga manghod? Unahon man yun na sila gatod. Ay, magpauna lang di kag pahatod. Na, sayo pud kayo kung mumata na. Oh, maupod. Nahanad ba ako ha, nga dugay mumata ilan? Parehas bitaw ta. Hala no, unsa pud ka ano kung mag-boarding house na lang sad ko? Sige, Lin. Aron kitang duha ang mag-occupy sa room. Ah, sige, manangin ko ni Daddy ha. Kung mo okay ba siya, Jep? Mahal-mahal ning mong kwarto kay mo ni ang kinadak ang kwarto. Okay na ko bisag mahal, Jep. Ikaw? Okay na po na ko, Len. Nindot man sa dang kwarto kay dako. Ah, kinanalang kwarto ha nga atong kuhaon. Sige. Nakauyon mamunduhan ni kwarto ha? Ah, nakauyon ni sir. Paulis ba kada weekend din ha, Ellen? Yes, Dad. Amping ka din niya, ha? Nang si Bia, paliw ko katiman ni Daddy. Ayaw siya pasagdi, ha? Yes, Inday Ellen. Panggaon ug mahalon ko ning imong amahan. Nang si Bia, hoy, pag sure, isure nang giingon nimong panggaon ug mahalon nang. Ayaw ka balaka, day, oy. Dili naman po ko mupidla, day. Ibo, basta din eh mo. Mupidla. Magsuno pang babawa ni Day, ha? Bada, sir. Isa na Mupidla gingon. pa, day, kasi. Ay, sus. Kamugid ay. Unsa man? Kayo, mupidla kay ko, pero joke lang to, ha? Kabat na. Sumdo ko na bati. Wala po may kasikas din na pita. Ellen, sleep na. Pag na niya ng lampshade, ha? Okay, girl. Wa siguro makabantay sa jeep na nga may kasikas tapit sa may bintana. Oh, natawag na lang ko eh. Basig imagination lang to na ko eh. Ay, aduna mo ikahoy diha sa yung bahay nining bahay. Tingalig dahon og nga nakahimo kasikas nini. Kagabi eh.
Ay, basin, Sir Sal. Sir, dadayang rent na mo pero sa next month. Oh, okay. Salamat ninyo mga miss, ha? Sige. Sir, biansa ka na mo ha. Mo ato namin si Sir Lain. Sige, pag-amping mo mga inday. Salamat. Buutan ang atong landlord sa chip na. Nakaswerte ba ta nga nakabatong tag landlord nga buutan? Maugyod. Ay, mga gopa! Ano na siya? Mga lami mong kayo mong duhay, pero mas lami ng usay. Nga na po siya na? Butlong niyo eh. Adik man to. Klaro king now. Siga lang mata. Yung sig katawa. Bisag ko'y katawanan. Katlog ba ato niya, uy? May dakong alkohol ay kabalaka. Kung doon ay magbinuang na to inindapita, sprayhan akong alkohol. Unsa? Murag virus. Sir. Shh. Sir. Sir, nagmata palagi ka, sir. Nabunahon na ako sa kong anak, Ellen. Si Ellen Sipia. Kung wa pa ka do ka, sir, mauna na lang ko katog ni mo, eh. Sige, Bia. Ay, pagbilang ka da. Di naman ka mo pidla, sir. Why, blima? Sas. Sir, unang hupaw ka manggod. Ako makasabot sa kong kipati, Bia. May bati ka na nako, sir. Joke. Sir, ay. Magkakatawa sa lalim. Ay, kung inang naghinam-hinam ka, sir. Sir. Sa kasi Bia po, Bida. Ingon manggod ka, sir. Nga wa ka makasabot sa imong gibati. Unya, nagtanaw ka nako, sir. Sabada si Bia. Bida. Mura na nagbakyo mga ibuhada eh. Mas maayo. Bidla pa ka na. Ikaw, sir. Bidla na. Bidla pa. Ay, atis ra. Unya, sir, unsa man. Pwede ra magsabot-sabutan ni nato kay kita ra mang duha din. Sabot na. Katawan na. Ha? Baya, no? Mura ko gasugba sa kuhada eh, ha? Sabad na, sir. Okay na nito si Bia. Bago ka na yan na imong joke. Okay na Ala nito. si sir, di man good to joke, sir, di man ko joker. Depende raman na nimo kung tinud-on nimo. Matinood po ko nimo, sir. Tilan. Bawa na niya kay giuba na nagsinungkuhan. Bawa na. Maod ay nanindot kaayo katul sa shop na. Kinakuhan man di ay. Nagami, pas kanahan ang bintana. Ay, gamay na lang kita kong tiwasun na natin anay. Hindi ko man ini. Matugas ako. Saan naman sa tuloy kasikas na side? Itanaw na ko, Pi. Ipli mo ko ng bintana. Amo sa din chip na, uy. Kumpiyansa man. Iaplihan mo ng bintana. Matod pa ni sir ni landlord na basik ang dahon ug sanga sa kahoy ang mo'y nakabugna og kasikas nga naa dapit sa may bintana. Asa ko na. Oh my God! May tao! Hi, Miss Vidimon. Ay! Ay, oops. Sorry. Nakuyawan ka, Miss. Tabang! May nalang nasapungan ako. Baba, Miss. Diri. Ay, paglugdog ka. Pasabdi ko sa buhato ni Ma. Magsige kay kaglugnot. Aw, masaman kay ning da akong kutsilyo. Ha? Ganoon niya ko sila sa Ha? Dali. Sa chip ka lang kabata. Ikaw balik, Miss. Ikaw. Oy, kisa ka, oy. Unsay? Kung gusto ka nga mabuhi pa mong duha, ha? Ay magsinggit, ha? Dali. Diya ka lang, Miss. Diya ka lang. Kamaor ba kung mo target, ha? Iligo ba ako? Basig matusok na yung liog ng akong kutsilyo, ha? Miss, ikaw, higda na yun. Ikang yan, higda na yun. Nagigda na ko. Ano ka na? Wow, ugduha. Ready na ka, Miss. Wa man ka nagpanti. O, kalami. Ay! Ubok ka na ako. Lami kayo. Ayaw. Ka na nagpanti. No! Jeep na tabangi ko! Diya lang ka, Miss. Diya lang ka. Ayaw paglabot na mo, ha? Tanaw lang ka diya. Tanaw lang ka
ang akong spray sa mata sa adik. Nana ako, spray na ko siyang mata. Excuse me! Excuse me, oy! Yan, oy! Kahiyon kay ko, mahimong mangihi. Pangilan niya! Oh, sir, sa CR lang ko mangihi, sir, baho. Sige, sige! Gawas lang niya sa mukha ni mo, ay! Salamat, sir. Salamat pa yan. Spray na ko siya ining alcohol. Ay! Kusa mo yan! Gagawin ko mata! Gagawin ko mata! Ay! Abi lang kutsilyo! Ay! Dili mo ihatag di mo. Sige, talikod. Ay! Talikod! Kalma lang! Talikod lang ako! Jeep na. Ang iyong cellphone, kuha o panawag na sa police station. Pagdali, jeep na. Animal kaging adika ka. Sir, Bila na kababae ang imong gisakadias boarding house ha? Okay imong gilugos? kana pa manggod siya, Sir God. Nalugusan ako kay Wamso na siya nagpante, God. Unsa? Lagi! Tanaw, may Miss, pante. Nganong wawampog ka magpante, ha? Kaya naanad naman ko, sir, nga di ko magpanti. Oy, unsa? Naglisod kong explain sa mga pulis nga nung nilampos ang rapist sa pag-rape nako. Tungod kay, wa naman ko napanti. Maglisod po sila tuwa sa akong testimony. Mo katuma kasama ang kaagi ni Ellen, dinining tulumanon. What's the style? Naanad nga dili magpanty style. Kini mao sugilanon gisuwat ni